Good morning guys. Ato na po may kalai. Si Alan ang bilin na ni guys. Si magbababoy. Kuyog si Doy Doy. Si Rolona. Hindi rin siya kadlaw. Ulan guys. Basta ko ang likod. Nasa Santa Mercy dami. Sabay sila. Sa Puerto ra sila kawas. Dawati mi. Napa mi? Mamars ah. Palag kong dawat ba? Gila kayo, naglalang. Lain man kayo. Ano ubon? Kananay mo sumingin ako. Jaya na mo? Mamars eh? Jaya na? Lang din ibutang tubig lang ha. Okay? Ay, wala na, Apa picture sa ta? Sis. Ano yun? Nara sila! Nara! Shout out Dol! Shout out! Oh, punta tayo ng Cagayan City. Pwede pa picture? Pwede, baba kayo. Oh, baba. Picture. Mimi! Open channel. Otek channel. Ay, hello, shout out. Follow nyo, Otek channel. Maraming salamat. I love you, Philippines. Salamat! Anti-Inday Vlog! Hello, Ate. Anti-Inday Vlog. Follow nyo na. Maawan mo kayo. Anti-Inday Vlog. Okay, follow nyo. Bye-bye! Ibukol, vlog tol. Mother sa Kalawakan. Shout out Dol! Nila ko ng platos Jollibee. Naop na sila Ate Mercy guys. Nanira ni guys. Nanira sila kawas kay naibas na ni oh. Guys ano oh? Nabaso guys ano oh? Oh, laos na eh. Ito ba yung isa? Laos, yan nga si guys, Dani. Atugan Bridge. Atugan. Lah, sada ka siya oh. Wow! Ulo, binigyan sa kulay ah. Lakaw, mabuga kayo no? Bada kay Derida. Nalinhila ilang ano. Coke. Ikaw? Buko.
Hi guys, abot na mi sa Alai. Anami dani niya. Si Lilin, wala nag-uban kay namatyan man pud sila dadto. Asawa ni ay bana ni Auntie Bilin niya. Igsuon ni Auntie Eileen. Nang wala pud sila nakauban. Kay sabot man ang tanga mo balik lagi karon. Kaso kay may mga kakulian na was na nag-uban. Nya si Kuan. God bless. Nya si ate. Dapat si ate nag-uban kay mag duha-duha siya kay si Mio. Wala mag-atiman ni Mio. Na nang wala po siya nag-uban. Daw na kami naman po to siya diri guys. Na kami na lang gid ang naa. Si Alan, wala po siya si Alan. Ay, video na yung si Papa. Wala na gini Yes, Papa. Ano sila Alan day? Wala nag-uban ni Joti tugma. Ay, naman Julio, Williams. Lakanig sa siyang. Ah, ano mo daw? Daw. Ano na mo? Mais mo kanon. Ko man ang ingay. Daw ka mais. Ah, kana ito. Ito na kudan. Apa ito? Ano? Ano mo? Wala pala yun. Eh, mais naman kanon pe. Ay, sus. Bahay na lang mais dili kung busog ng mais. Daw nag-mais pe. Biraw tami. Hello guys, si Utik mo yung nagluto sa magpaksiw siya guys. Kaparat mo to kayo. Bitsin. Ay, pagdagan sa sabautik. Tura. Lain ang paksiw nga, sabaw-sabaw. Tabang rato, dagang kay supa. Do. Ara do. Siya guys magluto si Utik. Kaya ako paghugas ko pag plato. Again. Luto ko pag sinaksiw guys na isda. Yung guys namin magluto. Luto ko guys sa sidang salud ko. Sa'yo mo Ang luto. bagong isda na ito. Ito sa kondom guys. Nalay. Hi guys. Aman. Nala, Wala pa. ikaw rin ako. Kuyog na nila ni ako guys. Manawag sila.
Ay, kuan. Umpisa. Dani. Rapin mi. Yesterday, aman. Dato siya kuyog. Dali ra ko. Diri mi. Diri. Sana si Emin. Hindi manunggan. Dilip. Bukas ka na. Dito na ako, dala ko no? Ikaw. Hindi ikaw. House. Pinihan Ayun, diri dali ako guys. na kulog na nan. So, nailan po sila. Ilan na sa natuan. Kabulingon? Kamutian. Ha? Pamati na. Kamuti. Udan. Basta mag-unawa sa libong yan. Asa pa yung mga banak? Kamu may nagilamang. Tari. Ako rin nami guys, wala na sila nakadayon og pamulang kay kuan. Papag. Napapag. Dili wala kunoy kuan ugma na sa Sabado ay pizza 12. Araw man daw niya. Wala karon. Nag-uban-uban na lang. Sorry na lang mi dito sa kuan. Ay, Camp Philips. nagsara kita ito. Atong ikuan na iba. Mara sa sapa. Tsaka kay kaliguan. Nara ko rin sa sakyanan kay sakit niya ko ulo. Hindi niyo marasa kabuha. Buto na kadalabag ako paracetamol. Tanaw ko na kung bag may nabay paracetamol may. Wait lang. Huwag pa man sa kay kuandad to kay. Huwag pa kay tao. Anaramdagan ng tao basta gabi na. Kaya magkuan na sila magsukan. May, ikaw lagi kayo din na. Puro gula na.
Where's your money? Puro na parinti din guys. Ka nagpuyo. Dito ka pun dito. Parinti. Punto dito. Punto dito. Wala na. Parinti rapit. Parinti. Pun ni Papa tanan. Ginay. Halos kasi ka parinti. Catch. Kasi Mimi. Uy. So, it won't matter. Yeah. Guys, nakoy popcorn dali guys. Gusto nyo mo palit? Nasa baba. Like and follow lang. Muli raman po niyo niyang kadlaw na. Paguli or ato pa sa Cagayan. Muli raman niyang kadlaw guys. Hindi na ka ato Cagayan ay. Ay mo. Mo duty mo po na si Kuan. Rolly. Mo duty na siya niya. Kuan. Pagka Martis mamsin din na siya kay patlod man. At no. Ay karon. Pero magtimpla kay itong kape mi. Hindi ko. Ha. Minus kay signal diri eh. Bisag ilang bindu wifi hinay kay signal. Ang TM nagpalod ko paniguros TM kay aron maka-upload ko. Tawag gid yapon hinay kastanan. Kamang-kamang ang signal guys. Minus og signal daling dapita. Banat yun na nami. Hello guys, dito tayo sa live. Mamawala ba tayo guys? Butang ka na to at kuha tayo ng isang pugong. Higang kayo dito guys. Sobrang init. Ito Pilipinas. Sobra sad ang uwan. Pero di, higang kayo. Init pag kayo guys. Kasi nanay natulog. So, ako sa video sa iyang cellphone. Kaya, try ko lang mag-trip. Kasi, ikang dito eh. Ay, ang ikang. Tara guys. Punta tayo doon. Maraming bata. Nakakaya. Ito daw. Ay, meron din. So, yung na ako yung mahagda tayo. 5, 4, 3, 2, 1. So, ito lang tayo. Magpupunta sa traffic. Nakakahiya doon sa labas ng truck. So, ito tayo. Hi guys, good morning. Nanguli rami ka ganinang kadlawon guys. Nagbuntag ang ulan dinhi. Dinhi miragdit sila ni Mother. Kadlaw na mi nakauli mga alas 12 mi nagikan didto, nakabot mi dinhi alas 4 na. Kaya nagpahuway pa mong driver, nakatulog pa kay gaduka siya ganina pag drive niya. Amo na sagi kuan nga magpahuway sa akong magaduka na gid siya kay wa siya tulog. Among pahuway sa siya kadyot. Isa ka oras siguro. Layo-layo kita kay alas 12 minagikan. Abot mi din katulog siya sa ka oras. Adini na lamin naglahos kay gabi naman kayo. Dini namin nakatulog la mama. Nagbuntag ang ulan guys. Pagikan na mo kagabi dito nag-ulan na. Ya. Pagabot sa ko nagsindala ng ulan, kusog king ulan. Nagbuntag diri. Kusog king ulan diri guys. Naglungag si Mother og saging. Umar kini mo gihawas ni ma. Ikaw na ka. Dip sa kukon sa. Ha? Bugkaon. Kaon tag pinya guys, nag-anit mamas pinya kay pinya nang over na. Ang overripe ng pinya niya nagdala si Rolly gapon dito. Ang nagidala ni Rolly dito, hilaw bagong harvest. Nakani kay taud-taud naman niya dinhi gidala mo ning hinog na kay siya. So guys, ang kuano. Kauntag pinya guys.
Ikaw, kauntat niya. Hinog siya pero aslom. Kano saging? Dindin. May saging akong kuan. Kamera din eh. Kauntak nila buran guys. Bukal di saging guys kay. Gikan gusto isplahan. Apel mo. May lungag po siya saging guys. Oh. Luto ng saging ni mother. Aslom ang pinihinog na siya pero aslom. Ito itong ako isa kabuo.